What's up? Natakaran din sa Camp Bibay. Kauban si Sir Jason. Sir, balitan ako sir na kay chicks din nga kuan sir ginaalagaan sir. Pwede niyo ipailala sa ako sir. Si Jin. Si Jen? Asa na? Dala. Hey! Abi ko wag chicks, kuan man lagi mukhaon og chicks. O, makaon og 6 na niya. Wag. Ako na nag-alaga ni sir. Sa man siya single man kani siya, wala iyab. Single. Okay. Pila na siya ka years nga 8 edad? years. 8 years na siya? Yes. Sa iyang imong ginabahog ani niya. Chicken. Nga kanang Bisaya. Dili siya mukhaog English nga chicken? Dili. Bawal daw. Bawal. Kapila siya mukhaon. Sa isa ka bulan. Kaduha. Kaduha. Mo gining ginaanihan dani sa Camp Bibay no. Usag yun mo. Tungod kay single na siya, walay magselos sa kung ako na siyang kuanon, gunit-gunitan. Walay magsilos ana sir. Walay magselos sa gunit-gunitan ako. Dili. Ay, gilo kaya. Hindi rin ninyo anaon siya. As in? Ha? Ayaw. Ha? Pwede? Unsaon? Kay tungod kay friendly kay ni among snake. Friendly kayo. Friendly kong busog. Friendly gini siya sir. Friendly, iyang weight ba? Hindi mo na ning natimbang? Wala para ba ni natimbang sir pero sa More or less. estimate lang is di na mo abot og dili mo ubos sa 80. 80 kilos. Morning gikan din sa Mapawa sir. Muna siyang gikan sa mapa. Dagang kaaya ganahan mag-touch kang Jen. Pero unsa man ni siya? Wala ni siya kuan? Wala ni siya Paris. Wala sir. Wala na. Ani ragi. Sige. Sa tabi. Hawak-hawak lang ko niya. Hawak lang. Hello. Yun no. Hello, Jen. Yan. Hi, mga bisita all over. Kuan madlok ika ngalan nga snake madlok ika pero sa ingon ani manggod nga kuan kaning halas nga ginaatiman siya. Di na siya kailangan manghunting og mga pagkaon kay Provided kuanan man namo siya ginabahugan man namo siya permi. Anhin namo sa Bibay kay ila-ilahan na ninyo si Jen is friendly na nga snake si Jen. Dagang kay fancy Jen. Master, hawiri si Jen. Ha? Hawiri ba? Mag-CRs ako. Dagang kay mga Natara ni sa Medina kauban ang duha ka banggiitan dining nga mga syempre business owners sa doon sa may Bibay, the fire spot. Hello. Tama si Ma'am Rain og si Sir Ben. Sa couple man gid mo. Okay, versus og kamo kung kinsa makauna sa inyo. Ito na ang Kutaw Question! Kinsa nga quote ang nindot basta basa. Leader ako. Unsa nga quote? COAT ba? Careful, slippery when wet. Unsa nga quote ang nindot basta basa? Dili Q ha? Dili Q nga quote. Wala mo ding. COAT. Coat ba? Crystal. Cotton. Coat. Ha? Cotton. Cotton? Ikaw? Makakutaw giday. Ha? Question giday. Unsa imo? Engineero? Pintal. Kintal siguro. Tintal ikaw? Ako mostly magod. Basa magod. Pintal, basa magyapon. Mas Pero maayos. answer naman ni Sir Ben. So siguro ang ako ang Leader? pag mabasa ng leader jacket. Di ka ganahan og member, gusto kag leader ha? Pintal gyapon. The correct answer is Sir Bong, salamat kayo sa imong pag-welcome sa amo dani sa Bibay. Okay. Kutaw question, it's a riddle. Unsa nga quote ang nice? Mas nice siya kung basa. COAT. Wetsuit. Wetsuit, mas nice siya kung basa. Yeah, get wet. It's wet. Ah. Ka na bang gamitin pang-diving? Pang diving. That's what you call wetsuit. Mga birthday celebrants. Hi, si Jem og si Ansi. Wow, kinsa lagi ba nga cake? Ma'am Janice Navarro, sir. Wow. Oy, nanay kutaw question sa inyo. Unsa nga quote ang mas nice kung basa? Hala, makita ni gid sa pinaka-bright dani sa Medina. Sir, kaya na ni mo kuya. Hala. Sir. RM. Sir.
Wala pa Nag-processing pa. Wait lang ha. Sir, Hinay ang wifi. Ikaw. wait suit. Ha? Wait suit. Wetsuit. Wala pa idea, sir. Wala pa ka idea. Oh. Not like Raincoat. Raincoat. Ito? Raincoat. Raincoat. Putsya, gwapo nga idea, oh. Ikaw. jeans list nung girl raincoat yapon. Raincoat gapon, awat mo siya, oh. Wala. Wala dyan. Ikaw, ma'am. Wala dyan. Wala, sir. Wala. So, the correct answer is... I-plaster? Apparently, it's morning. Unsa na ta? Alas 7 na ta? Ha? Alas 7 sa Kamuntagon din sa may Bibay. Camp Bibay. Kauban ako si Sir Julius. Morning dia, sir. Morning. Ayan, nami daning baklay-baklay mi kay mangita mig chicks. Ay, chicks! Kaning kuan. Isda di ay. Isda nga Trisco. Morning. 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 Dah. Gwapo ka isda, sir. Ako inupos, oh. Tulahon, sugba. Tulak, pwede po. Sugba pod. Kana, sugba. Kung sa ngalan na nabi mga pangalan be? Bodbod. Ah. Okay na, dalagang bukid. Kani, Dalagang dalagang bukid. bukid. Ay, kanagay dalaga. Ay, wala pa ni uyab. Solid. Kani wala, dili ba? Dili ka kani ba? Wala pa ni uyab. Wala. Ha, kani? Oh my God. Katambak. Sugbaan Yan ang isa. Do kani isa tong tulaon. Gulang man natong kwarta. Mo bayad ako ray magbanana. Vlog sila. Oh. Sir, morning. Interview ha. Si Master Popi day ko sa kuan MOR pero wala na may ABS-CBN. Hello sir. Morning sir. Nakipangutana sir ba? Nakipangutana. Medyo kuan ni siya, kailangan ni siya isip-isip gyud. Ito na ang Kutaw Question! Unsa nga coat ang maayo kong basa? Ha? Raincoat yung answer? Kinsa pa? Tigmo-tigmo lagod sa Kabuntagon. Dili abog. Ha? Dili abog. Raincoat iya, dili abog ikaw. Ha?
Coat. Okay siya, coat gyapon. Ano sir, mga idea lang. Sira na, ano na sa kabutilya ka rin. Morning pa lang din sa Medina. Full ba na kayong mga chika-chika dani pero mo lagi social distancing. So, nato rin din sa may kilid sa Bibay og natay cafe dani. Tapos natay mga millennials na dani, mga millennials, hi. Hi, sir. Ngayon, di mo katanaw sa camera, huwag mo na nangis sa inyong mga parents. Ang pinakagwapa nila dani, ang Reyna Sabato. Kasi gwapo na dani, Arderon, if ever naka sa balls. Ako. You got what's your name again? What's your name? Princess. Princess. Hi, Princess. Princess. Come here. Come here. Joke lang to, joke. Wrong, yung mga anak. Top 3 ni. Ito question sa inyo, first time dani sa Balls Cafe. Ang pangutana, unsa nga coat ang mas nindot? Coat. C-O-A-T. Unsa nga coat ang mas nindot kung basa? Basa. Di maka-answer ani uga. Face coat. Kamo. Unsa to? Kot. Kot ako. Para mabasa. Mas nindot. Ugang. Uga, mga uga. So, uga na gyud. Aminon gyud ninyo nga uga? Yes! Utaw question ni di ay. Da. Roy? Kabalo ka, Roy? Hirit na? Ano yung mga anas sa mukha? Pag muhirit na mo, ina, uga ko. Uga ko. Mabasa ko isang Bita, the correct answer is, Loko balon si correct answer. ang pinaka-nice nga quote, nga wet is, pintal. Correct lagi sila. Sabi mo. Ang pintal, naman na quote ang pintal, so mo na siya mas nice kung basa. At least mapintalan ni mo o klaro. There. Nakatoon ka. Nagata. Pero pwede gyapon tong wetsuit. I've never thought about that. Paint. Wala ka sila na satisfied. Okay. Bye-bye, sir. Salamat kaya. Namo sa akong vlog. Paint coat. May ganda. Ayan na mga vlogger, mga bang. May kayo mo bulatik. Coat nga maayo kung basa. Coat saver. Makailaw iba na din. Paint. Pintal. Coating sa pintal. Makatawa ko, sir. Hindi na siya katawa. Coat ba? Di ba paint coat? Kira. Face coat man, face coat. Hapit no, ang face coat. Salamat sa inyong fan ha.